po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Dia si Akisha Bless or alias Shupaw. O di gali di pa siya patawag ko ng Shupaw. Kuan lang ko siya. Tami hapdog. Di ay. Da guys, di ada mi sa garden guys. Ja. Gwapa ka jud mga tanom guys. O ja pakiton mo nako guys. Update sa mong tanom guys. Labi na sa pipino guys. Buyag jud kayo ang pipino guys. Dagko na ang mga bunga. Happy na kajug mga kidos kay makakauna sila sa kuan kanang pipino. Diya pakiton mo na ko guys. Diya na po ko'y napalit guys. Di sibog sa bayit. Kaya pakiton sila bayit. Na ko'y napalit guys. Nalipay ko kayo nakapalit na kuwani kay nindot kajug gamiton. Dara guys, sprinking ka. Nakapalit na ko guys. Kaya akong may among gamiton og bubo kay hanoy kayo mamubo guys. Lami ka jud mamubo. Kay nindot man ka jud tan-awon. Akong ibubo ni guys aring ang flat nga gigama. Unja ini guys mo ni akong bubuan ning ang flat nga gigama guys kay kanang akong gilubngan og kanang mga lata nga lata nga saging guys ang gilubong para fertilizer dya akong panon ang bubuan guys kiton mo na ko guys ha guys naanid guys ang gilubong ag saging nga lata lakatan huwan apa sukaon guys sinatag ram po dito sa kumbinto guys sa taas huwan apa sukaon. So ano lang gilubong ari haron mahimong fertilizer. Huwag pagtubig guys oy. Nya guys. Update sa pipino. Diarag mga pipino guys. Tara guys na. Dagko kayo guys. Buaw sa nga tanan. Diya tapa jud guys oh. Pa guys. Kaduha na siya guys. Diya dapa. Ayo labot bibi. Kani oh yada pa guys oh na guys na dagko lagi buaw guys oy niya dapay duha ari ikatulot kani ikatulo ni guys ja kani ikaupat ug ikalima no guys oh buaw kayo guys ja dapay mga gagmay guys oh kani oh ja hinay kay damag ka yapa gagmay pa ayaw diha ka matumban nimo ko watermelon na wala siya update sa mo pipino sa kong manghod guys ya napay mga bungang gagmay pa man siguro guys mga putot wala siya guys ja naay kani day kalabasa na guys niya amo nang pakatayon og kahoy guys karon ang puhon og mamunga mukaan ra siya magbitay. Unja dara haga mo update sa mo ang kanang okra. Tambok adto guys buaw na. Nakita ko buwak ani guys sa araman to. Ay di ara. Di ara guys nakita na ko buwak. Ganan na ko buwak sa okra guys kay yellow. Nindot nga pagka yellow guys dara guys makita mo na ko dara. Wow, mamunga na jud ni siya guys after ani kana og dili siya matagak. Tambok kayo ani na buwaw kayo sila guys nga diaghong ang palaya guys tag-asa sila guys buaw tambok sila guys uy na tambok sila na karong buntag akong gihuktan ani guys kanang basta ko ay isingan ani guys uy kanang pinilit man nako sa Unicity dito sa Tagbila dito sa syudad dya kuan kanang ang gihuktan kay rumukatay sila klaro sa kanang kahoy nga akong gibutang na muna siya guys buaw kayo guys oy abi na hog niwang natambok man sila na muni ako ang palaya guys na guys oh ang gihuktan guys lagi na kari wala na nakuhukti guys kay naka
Kapot naman nagiyahang mga gaway-gaway sa kahoy. So mo kuha na siya. Mo kuha ni siya mo kanang mo katay ra ni siya sa kanang kuan sa kanang iyahang kahoy ang gibutangan. Niya ho pong gipamuktan diri guys, ang gibutang sang bana. Kaya haron dili mga tagak. Kari po dong giyuktan guys oh. Kadto. Siyang gipanguktan. Kana. Muna siya guys. Sa mga gwapa na. Mga gwapa nag mga tanong buo kayo guys oh. Tambok ayo guys na buo kayo. Usapay kuan guys, usapay kanang buwak pero daghan na pa dong buwak guys. Diya ang kinagamyan guys, tara. Ano siya ang kinagamyan? Ihid na iyang tapad gani guys o gamay. Kani ang tapad kani. Karon ning apas hapit na pud siya mo apas aning ubang mga dagko. Oh, nay gamay. Oh. Nya kani watermelon ni siya guys, kani. Matumba ni mo bibi ha. Hawa na diha. Kay matumba ni mo lagi ayo lagi. Kay naay gamay kuno iya ipakita lagi kuno ang gamay hang giton. Wala na unsa man ni. Jadahay. Itanom sa kong mama guys o kuan kanang sibuyas dahunan. Bisaya ni siya guys. Nindot ni siya guys kay Bisaya. Gamit kay ni Bisaya guys o sa mga kanang bata kuno nga gilantan. Kuan kanang lemongrass, tangad. Oh, dahong mga tangad guys. So, buhi na kayo ng mga tangad guys. Mo na flat nga hong gibubuan guys. Kana siya. Diya ag ubihan sa akong mama. Kana siya guys. Diya, dapay nakit agoy na slide. Dapat ko'y nakitaan tabi be. Tabi sa ato pang atong anon. Nakitaan si kuan siopaw guys usa darawo na gamay pa nay usa na daot guys. Ayo labutan na ayo labot kay kuan napakunoy gamay kaayo. Dala to ato ang sprinkling can kadto dala na mga to na ta. Yeah guys, muli na mi sabay guys.